May gabi mga kabaro. No? Mga kabaro, magluto ko mga kabaro. Magluto ko. Sapchoy! Sapchoy! Chapsoy? Sapchoy? Chapsoy? Chapsoy? Sapchoy, may? Saan siya? Sapchoy. Saan to? Ang puti mo. Saan ba? Asa man na? Kini. Sa... Gulay. Mga kabaro na magluto. Chapchoy! Uy niya, sa bagang karne mga kabaro no. Nya karon. Ano mga kabaro no, maghiwa ko mga kabaro. Sa ako aning kabaro vlog mga kabaro no. Oops. Hiwa na mga kabaro no. Oop. Gimingaw ko sa inyo mga kabaro no, diri sa kabaro vlog. Okay, sige na ho kuan sa oops. May, ang kining kumang karni may ato ni ikuan may. Mga kabaro dito kong lupo na tong hiyaging simana mga kabaro no. Tong Miyerkules karon nangugos ko itong bunyag. Shout out dahil sa taga Mayahay o Kokorlon. Daghang salamat sa inyong kamaayo. Mga kumpare na ko diyan, mga igaagaw mga kumpare, si Parigaw. Na ako'y vlog sa kuha na mga kabaro no sa na ako'y vlog ana sa ako ang main channel mga kabaro no sa Kabaro Anli. Karon muto man niya kabaro no. Oops. Hugasan sa natin, hugasan. Oops. Asa kayo mo ipalit ba yun sa Save More na ipalit? Nanay. Nanay yun siya? Jamie? Jamie pati po ibisibay. CD shop. Ah, wala na. Ilan ang ipaganahan? Nya, ugasan sa nato ni. Sa'yo po itong naglabay o kuwan, TV Plus. Asa ato katong wala na probinsyano? Gilabay niya kay wala na probinsyano. Hindi ta. Diri sa sala mga kabaro, ang among TV. TV Plus ang gamit no. Diri sa sala pero dito sa kwarto namo signal ang gamit mga kabaro no. Mga channel. Daghan? Kuwan din ako to sa Alpha. Update. Update day kulang niya to day. Oops. Sa mga baro no. Ito ning i-plaster no. Para makita ko ninyo mga baro. Plaster pero kiwi siya gamay. Yun no. Hugasan sa ito ning unang karni. Hugasan karni no. Oops. Sunod kining gulay. Oops. Nya. Iwak taglamas. Mga kabaro, kini akong kabaro vlog mga kabaro. Wala ni edit no. Kung dili ang vlog ani Rublog. Kanang gitawag mga kabaro nga tag sa kauras nga vlog. Tag sa kauras nga vlog nga wala edit. Kaya mo ni akong ganahan mga kabaro kay makita na doon. Oops, lamas. May sudso mong rip mga kabaro. Napoy red horse burag. Kini nga red horse siguro burag ika-duhanan ka simana siguro bulan na. Bulan na ba ng red horse mine? Bulan na oy. Wala yung timailhan ngayon ba na dili pa hubog. Mo na mga channel mine gana. Oo, ay ha, ay na. Kung asawa maro guwapa kayo. Ay na tira. Okay, mahugas. Say manghugas. Karon nahugasan ng karnin, nahugasan ng gulay. Karon mga maghiwa ko og sibuyas ug kuan kini tawag kani. Kining Bombay. Ay ni sibuyas ug ahos day. Sibuyas ug ahos.
Okay, no? Eh, napuno ni kaadlaw walay upload ning kini nga channel, napulo na ni kaadlaw walay upload mo to nga uploadan ako siya kabaro, no? Kay sa napulo kaadlaw murag namo ginangita gyud gid ginangita ba nga mo kinay naglaag pa mo kinay, no? Nasaan ano yan hugas yun permi karon na itong oras wala sa sinidya na sa gabi mga kabaro, no? Nya karon ano itabo karon may ulit ni misis niya pagabi man gud ako yung muluto pag-adlaw buntag sayo si misis ang uso mga kabaro buntag sayo yan ahos Nas kinain, oy! Ano mo dali among kinain di, ay? Yawa! Asa man di ka na mong kinain? Oy! Asa man di ka niya mong kinain? Ala, asa man di ka? Laag na yun. Hin! Asa man yung kular? Tao na ka? Pwede rin. Parang ako siya ito na si kinain o kaon. Ay, na may beef jerky. Kini, yung kakinain mga kabaro, no? Hamo sa ni pagkauno di. Pagkaunon. Beef jerky. Nakay, sige na sa umpunahon no kaon. Uwi ka niya yung ginay. Kapalit mo ko beef jerky niya. Kapalit ka rin. Tulat. Halo kinain. Uy. Gamayan lang kay basi di mahulot. Ah, Pa taste lang saya sa padali. halo kinain. Mapaguhan ba? Sa imong baguhan. Ha? Ikaw, Dili ka tong dilata mo to, di ba? Tanaw na to si kinain be magkaon be. Balag wala pa may kaon basta mo kinain nagkaon na. Uy. Gamaya ra sa kaon. Oy. Busog ka? Ay, gawas ay kamay. Hey, kinain no. Uy. Di wala niya tiwas sa kaya na pa si Main naglag abi niya mugawas si Main. gawas Oh, kinain. na ako. Hello. Tiwas na. Punta. Very good. Very good. Among kinain. Very good. Katong dungagan pa no. Ay, Main. Ikaw naman sa kanon, man, babe. Ang palita nagluto Opa. pa. Mhm. Ay, wala pa. Very good. Yeah, hopa. Mga kabaro, no? Si Kinay, karoon pa naabot. Pero siya yung una nakakaon. Halaman, ang tent ba? Wala mo naipos ang tent ba? Sige na. Dalo ka man kay dala. Dagang pagbala ko rin laban pa? Kana na ako nagluto. Oy. Bili ha. Bili. Be. Si Mrs. ang luto sa kanon mga kabaro. Damay nagluto, main. Okay. Ang duwa nang si kaog ka kung kasi. Ano yung life ng mga Mrs. Ikan may sa trabaho. Bira naman kayo may mga on sa gawas. Buraguan sinablumo lang kayo. Mga on lang sa gawas o ganang pigil na dito kauli. Pero ngayaro na yung mga kauli yung orasa. Mas lamig ang lutong-lutong bahay. Okay. Okay na. Kabalo ka sa mga ipanggamit. Ipanggamit ng mga Ricardos. Karahay na mga kabaro. Daghan kami karahay murag. Upat ni kabuka mo karahay mga kabaro no. Karon wa pa ni arrange ng balay kay puro busy no. Sa nga ni naganing pizza ha mga
Hoy, Bernis. Bernis man ta karon. Pag Bernis yung pizza nga kabaro, busy di kayo minwa misis. Yung balaya na, kalat na kayo kaya nga naman. Sa semana. Ya, makalugar mi sa Barrio Domingo. Usahay wa pagid mi diri sa Davao sa Barrio Domingo. Nabilang na sila papag mama maglaag. Si Charlon, maglaag sa mua. Mani nga. Kamay lang mantika. Unahan na ito kuhan. Main ang kanon, main! Unahan na ito kuhan mga kabaro. Nung kining gitawag nga tambok. Ito sa ning pakilis-kilisan gamay ng tambok na. Natog mantika. Nga. Ukayon siya, ukayon. Bukan sa kamera, no? Ukayon. Yan naman. Ay lang. Ay lang sa... Pula-pula ko lang ako niya ang baro, no? Asa man ang kuan? Duha lang siguro ka sa kusmain. Kita sa man to. So pula-pula ko lang ako gamay, no? Ini ako baro. Pula-pula ko lang sa gamay. Ang karot. Kumisi sa guto kanon. Pula-pula ko gamay niya karon. Lo. Awa oy. Oh, tamo kinay. Oh. Wala pa eh. Hello. Gamay na lang. Hello. Gusto pa ka? Wow, kinay. Yan kayo. Uy. Uy. Gusto yung kayo, no? Kasi kasi ako. Isa corner ba di 8 main, mga tamain? Basta okay ang Oh, ano pala di 8? niya. Sige, 9. Wala, oh. Tigtan lang ito. Ayaw. Eh. Dagagig bata, nang saka. Hindi man siya. Hindi lagi pwede. Friendly ka wala lagi rin. Friendly niya kay... Kanya kay nama kay mga laing mga friends po dito ah. Iro. Dagagig bata. Iro. Dama ba iro? Dagdahan man. Oo. Kinipid ko na siya. Kaya ginabi isa mga... Sure na, man. Sure na? Waro. Pula-pula na siya. Pero pula-pula na ito gamay. Palami kaya tapsoy. Tantao ito kung may wala ka. Ha? Tantao ito kung minimisis wala ka luto ko ano. Ay wala ka himog content nga ano, no? Okay, lapula na. Ato siyang kuwaag mantika. Yung kuwaag mo siya niya. Kuhaan na gamay mantika, no? Uy, Main, dito rin na, Main. Lapit, Main. Kaya mag-ngit-ngit din, Main ba? Lalo lang ni. Ay, imong ikuan. Okay. Kuhaan sa kami mantika, mga kabaro, no? Okay. Taghan na kay mantika niya, niya. Pag daghan mo mantika yan, chapchoy. Kuhaan sa kanang gitawag bidli. So ayun itong gamay rin mantika, no? Niya. Patay ko rin mantika. Uy. Taghan na mantika. Uy, okay. Init. Nakakbaro. Muna yung mantika nga nakuha niya gikan dari Bisa. Kuhaan pa na ito. Hindi ka may... Sa'yo mo itong may mantika siya.
Lahi na yun, ugay ng tika. Dahil na po. Okay. Uy. Okay. Ano ran tirada, no? Nya, karon. It's my life. Oops. Ano yung magbaro, no? Kusinirong Andy. Kini ako magbaro. Kanang gitawag nga malipay mo kung video-video good mo nga video. Malipay pa niya magbaro, no? Kay puhon, buot ng panahon. Sama sa ginaingon ako sa vlog mga kabaro, no? Mabot ng panahon. Kabalo man dyan ko puhon, mabot ng panahon. Matigulang mga ang tao. Mas nindot mga yun nga. Dagan tagbalikan. Kining akong ipanghimo karon. Kini ang panghimo karon mga kabaro. Ma-appreciate lang nino kung siguro mabot ng panahon nga mga tiguang nako. Sobra na ko ni nga ma-appreciate kung matigulang nako. Karon ang edad 34, ilulod to taning ko ano. Yung mga ang sapsoy nga tirada. Ug karon lahi ka magtagtoy no kay more on paminta. Hindi ko magamit o bitsin. Kung dili, paminta durog. Wala. Paminta durog. Kayon. Uy. Tingnan mo yun. Tirada rin ha. Baro. Utang paminta durog mga baro. Kumot kayo. Nabot ya. Ang nakahumot mo gani kay kining kuan ning tawag nga mine. Ang atong asin ba pa rin mo nabutang? Wala pa. Agoy. Waro. Ayun ay salt. Misis gabi nag grocery wala lang namo na unbox no kay tungod sa atong silingan taba kay no sa sounds. Kay bawal man ta nga ma-copyright no. Mo nga. Ay tawag tapsuy. Ang kalamin yung sapsoy mga kabaro kay pakuratan nagkadali no. Kaya kung muluto ani kay di ko gusto muluto ko ani ha. Ako ba magbutangan lang tubig parang mo tawag ani mulata ang gulay pero ako dito na naglata ang gulay gusto ko nga half cook nga wala bitsin na no. Butangan nimo siya o kining butangan nimo siya o paminta. Yes. Ganahan ko sa tapsoy mga kabaro kung prani. Ganahan ko kung daghan siya paminta nga durog no. Para mas lamian ko. Paminta durog. Tuwagan pa na ko na. Mas lamian ko kung dahil paminta. Kaya ganyan mo siya padugayon eh. Ang gitawag na tanawin mo nga makit-kit na ang mga uban gulay-gulay ito din ha. Parang kit-kit. Tasuban mo sa gamay para mabukal burag-burag bumuis ang iyang kuan ang iyang bukal sa kuan tamay. Bumuis ang bukal sa mantika o sa gulay. Luto na siya no. Bisag tubig. Takuban gamay. Biyaan sa kadali. Uy, kaon ba kakinay? Nya. Karon. Oops. Wala na eh. Ready to eat na niya ito ha. Ikayo. Kalaway eh. Murag kulang siya. Murag ako basta magtapsoy ko mga kabaro. Pinasahi. Gusto ko napoy tuyo gamay. No? Gamay lang kayo. Gamay lang kayo. Gamay lang. Parang nasa murag
Ito, gamay ra kay ito. Nalan siya itom gamay, no? Nang oh. Nalan siya itom gamay. Mga kabaro. Ano yung konsepto mga kabaro, no? Diba? Nani kayo. Diba? Aso-aso na. Ano? Ayan ko ang option. Aso-aso na. Ayan na siya. Ah, luto na. Luto na. Luto na siya. Kinabuhi na yung kuhan. Wala na. Luto na siya mga kabaro niya. Atong kanon, wala pa na luto, no? Ugmay, no sa man. Kinain. Uy, pabisi bang kinain? Wala may kapalit o ano? Wala may kapalit o tube ice. Uy. Salami, good evening mga kabaro ko. Ugnaw. Yes. It's raining, man. Hallelujah. It's raining, man. Amen. Let's Main, mugana pa ni nga speaker, main. Laot na. Tilawan na to mga kabaro, no? Ito kung luto na chapsuy. Oops. Basta luto na niya mga kabaro. Ini. Grabe. Sayuti, good. Good kayo. Sabi siya niyo, May. Ay, Ming. Sabi na ikaw, no? Tapos, init pa ang sapsuy. Pero ang kanon, mabay pagtakang. Yeah, mga kabaro, no? Daghang salamat sa pag-uban ako sa pagluto og sapsoy mga kabaro, no? Og see you Next vlog.